Mga igsuon, ang gisulti ni Kristo sa atong ebanghelyo nagpaila nga dinhi diay sa kalibutan kining kagubot, kamatay, gubat, kagutom mahitabo gid ni siya sa dip-ata mo atubang sa Ginoo. Pero kitang tanan moatubang gid tas Ginoo. Pero dili na siya pasabot nga magdungan tang tanan. Pero duna say gitawag og katapusan, kanang ang tibuok na gyud nga universo ang mahilis. Pero si Kristo nga nagsulti ani, ingon siya sa dili pa ni mahitabo ang katapusan, magsige mog kasinati aning kamatay, kagutom, gubat, mga sakit nga di maayo, ana. Nya nahitabo na ni ron. Hitabo kanang panag-away, unay, pinatyanay, nahitabo na karon. Hitabo. Pero kung ato sang tanawon, panahon pa ni Adan ug ni Eva, ang ila ganing duha ka anak gapinatyanay, si Cain ug si Abel. Nya gikan ato hangtod na gyud karon siging pinatyanay ang mga tao. Mao na diri sa atong unang pagbasa, gitag-an na ni Propeta Daniel ang damgo sa hari nga si Nabucodonosor nga ikaw patyon sa kasasunod nga hari. Nya ang imong gingharian dugmokon. Pero dunay gisulti si Propeta Daniel nga importante kaayo. Ingon siya, kanang inyo mga gingharian mura ra nagbulawan, plata, unsa pa to, puthaw, bika, bronse, mga hilis ra na tanan. Pero dunay gingharian nga motubo nga murag bukid, kadtong bato nga giligid. Nya kining ginghariana wa nay katapusan. Unsa man ang ginghariana nga nias kalibutan nga di gyud matapos? Mao na ang simbahan nga tinukod ni Kristo na karon gilalisan og maayo sa mga buangon. Magsigig lalis og unsa gining simbahan ang tinukod ni Kristo, Katoliko ba, Iglesia bang Kristo, kana ba mga born again, Protestante, gasige na taglalis. Ngano man? Kay ang yawa maningkamot pagpapas niining maong gingharian. Pero matod pang Propeta Daniel, di gid ni mapapas bisan pag unsaon. Matapos na lang ang kalibutan, di gid ni mapapas. Mao na atong ilhanan sa tinuod nga gingharian. Nya nganong di man ni mapapas? Kay gitukod man ni Kristo nga dili sad mapapas. Asa man ni matukod? Naa sa na diya sa atong gingharian, sa atong kasing-kasing. Mo na pwede nga ako karon tingali mapapas ang gingharian dili nako, pero dili mapapas diha ni Brad Dalio ba or ari ba nila ni Sister Teresita, dili tingali mapapas. So pasabot ang gingharian naa lang gyapon. Ikaugma na sad, basig sila na sad mao'y mapapas. Nya wa sad mapapas diri nako. Pasabot kining ginghariana di na gid ni matapos dinhi sa kalibutan. Nya unsa may atong buhaton aron nga dili ta maapil og kapapas? In kaso lang ba na ay pipila ka mga nagpuyo aning ginghariana nga mapapas, sama ana karong muingon nga ako sa una diha pa ko anang Katoliko, wa gyud mahunong akong bisyo. Na may uban ingon ana, mo inom gyapon ko, mo tabako, mamabay gyapon ko, mo sugal, pero sukad lang nga mibiya ko diha, nawa ang akong sugal, nawa ang akong pag-inom, nawa sa panang uban akong pamabay. Tinuod na dili? Tinuod oy, kay iya man ang gitestimonya. Pero ang hinungdan ba, ang iya bang pagbiya diri sa Katoliko nga simbahan ug ang pagbalhin ngadto sa laing sekta? Dili. Ang hinungdan, misugod siya pagbansay sa sugo sa Ginoo. Pagkadaghan sad nga nias Katolikong simbahan nga kaniadto mga buangon, nya karon nangapapas na. Usa ni ana si San Agustin. Si San Agustin. Buangon kay to siya sa una, miangkon gid siya ana nga na-attracted gid siya sa kabuang sa kalibutan. 32 or 33 na iyang edad, una pa siya ni welcome sa pagtulunan ni Kristo. Unya unsa may nahitabo? Napapas ang iyang mga bisyo. Nawa, nakapaanak pa gud to siya babae. Diha na say usa, ikaduha, hapit na sa niya mapaanak eh. Naa to siya anak gud usa, San Agustin. Ana, before siya napari. Mao bitaw nang kami usahay mo sunod sa mi San Agustin yun. Unsa man ka eh, oh, liwat ko akong idol San Agustin. Eh, ngano man siya katubang before siya napari. Ana. Ang nakaapan lang kay napari naman mi, una pa mi naliwat. Oh, naikuyaw. Si San Agustin, wa pa siya napari, na siya napaanakan, bunga sa iyang pagpakasala. Apan sa dihang napari na siya, usa na siya sa nagpropagate ni aning gitawag og chastity and perfect continence, kanang kalimpyo sa kasing-kasing, lawas, hunahuna ug kalag. Usa na siya ni ana sa nagsigig suwat og mga theological, philosophical, spiritual ug actual nga kaning realistic nga mga buhat. Mao na akong pasabot, ang gingharian des Ginoo dinis kalibutan, wa mag-agad og Katoliko ka, wa mag-agad og born again ka, or iglesia, or Islam, or unsa diha. Ang giagad na karon, imo bang puy-an ang akong mga pulong? Then ingon ako, unya pader, ug mao na pader, ay na lang pagpakakatoliko, ay na lang pagpari, puy-i na lang ang pulong sa Ginoo. Ako sang gitubag, buot day mo nako. Buot day mo nako, magpari ko, nya magkatoliko ko, nya magpuyo pa gyud ko ana. Nganong inyo pa man kong pabiyaon? Ay, lain man tag gasa. Siya mao day na pader, wa gid ay relihiyon nga makaluwas. Ah, mo na kamo pangundang lang mo diri. Di ba? Wa may ang pagpuyo raman di ay ma-Islam ka, maunsa, wa di relihiyon nga makaluwas. Ingon ko, kung mga-apply ka og trabaho, graduate ka UST, nga imong kontra, ikaw graduate ka UST, summa cum laude, nga imong kontra, graduate lang og kanini ang sa ani kana bang mga bantan college lang ba nga kana para nang sa mga colleges nga anang simple ba nga college ba? Oh, basta kana mga simple na mga colleges nga mga kana ganing kana ba mga bag-ong tukod ba nga colleges, niya ang imong kaparang i-apply nimo og trabaho, ikaw summa cum laude ka sa inyong kuan, inyong college, sa inyong school, unya ang imong kontra taga Ateneo, taga La Salle, taga UST nga summa cum laude sad, kisa may dali makasod? Kisa may unahog dawat? Oy, dinis kalibutan gikinahanglan kaayo ang credential. Ako bitas una nga apply kog trabaho ba. Parte gina ko ka-passionate. Hala, naabot na ko sa final interview. Pag abot sa final interview, giingnan kong duha na lang kuno mi kabuok ang nagbangga. Og kami na lang kuno pilian kaming duha na kanib siguro na gyud ko aning madawat. Sus, kay ang ako din kaparang gikan man sa mga inila nato dinhing university, niya ako gikan sa kus ubos-ubos og jutay, pulos mi kunuhay mga honor-honor. Ako magna cum laude, siya magna cum laude sa didto. Oy, gitawagan ra ko, oy, ang usa mo gipili. Nako paita niya, suod ra ba mi ato? Nya nagkita mi kay abot-abot aning GPIA ana, kita-kita na ako din gi ako pagkita namo ko, "Oh, ikaw ba din nadawat?" Ingon siya, "Bitaw oy, sa ako may gidawat ani ana." Ah, karong pagkapari na nako, ang kadtong kuan, kadtong kompaniyahan nagpamisa man nako. Okay, idol naman kuno kay ko nila ana, di nagpamisa didto. Ah, gidawat gid nako, misa dayon ko. Ingon dayon ko, kini sige ko balik-balik dinis una, wa ko dawata, may gani karon gidawat ta mo. Na naman ko'y credibility, na naman ko'y credential. Ang pasabot lang nako, unsa man ang atong relihiyon na Katoliko. Ug mao say gipuy-an sa mga santos nga dagko kay mga santos sama nilang San Agustin, Saint Thomas Aquinas, Saint Ambrose, sila si Saint Polycarp ug uban pang mga si Cyprian nga mga martyrs nagpakamatay aning pagtuoa. Ang atong relihiyon makatudlo, ang relihiyon ba makatudlo sa insaktong pagtuman sa pulong sa Ginoo. Nya pili atong relihiyon nga nagtudlo sa insaktong pagtuman sa pulong sa Ginoo. Dili tong bana-bana lang. Nya kinsa man ana nga insaktong nagtudlo sa pulong sa Ginoo? Kadtong makakonek ngadto sa apostolic foundation. Kadto bang makakonek sa mga apostoles ngadto nila ni San Pedro, ni San Pablo ug ngadto ni Jesus. Kana mo'y saktong relihiyon. Kanang dili makakonek, mabilong ra na sila sa kanang naa sa nang estasyonana nga naay tiguang amin, "Hindi ko makonek." Ana sana ana, kadungog na mo ana. Ay, katawan na unsa nang unta na estasyonana, FM ba, "Hindi ko makonek." Ana siya. Asa tayo niya, X na X mo na daw siya, pero lagi mong sinusundan ang FB niya. Ah, mga inana ba? "Hindi ko makonek, pari daw pero may anak." Oh, "Hindi ko makonek," mga inana ba? Mao na siya. Kanang makakonek, mao na si Kristo niingon daghan unya ang magpa-Kristo Kristo, daghan ang mag-ingon, "Ako mao si Kristo," kana siya mao si Kristo siya. Ay mugtuwa na. Kinahanglan nahibaw mong daan kinsa ang atong sundon. Unya ang relihiyon, ang simbahan nga nagtudlo niini og nakaprueba nga sud sa pila ka katuigan, mga centuries nga nakaprueba nga dili mapapas, mao ni ang tinuod nga relihiyon nga atong subayon, kay anhi dinhi nato itudlo, anhi dinhi itudlo ang tinuod nga kaning gitawag natog paagis pagsunod sa pulong sa Ginoo. Para gud ani ato mga doctors, daghan mang doctors nga espesyalista in quotation, pero ikahibaw nimo diin man na siya nag-specialize. Yun siya nga, "Ah, didto na sa kuan ana, didto na sa Harvard." Yung isa, "Hala, mao ba? Adto ta oy, adto ta patambal." "Ay, cancer maning ako." Isa si kuan, "Ay, ayaw na kadto espesyalista didto Harvard to." O, unsa nang mga dagko nga mga doktor? Ah, pareha sa gud anang education, ingon doctor of education, parte nimong daghanag doctorate, pero diha ra nimo gipangkuha sa gagmayng mga eskwelahan. Mahadlok ka mo atubang atong naay doctorate nga gikan sa kadto bang nga dagko kay university nga madoktor ka didto ba? Idi gyud doctor of kwan, gikan sa Harvard, gikan sa unsa nang mga ano yung mga eskwelahan dito sa gawas nasod nga porti mga gilngiga. "Uy, inig uli diri diretso dayong posisyon ay di ama siya daghag doctorate, pero dito ra gikuha sa inani, inana, inana." Ah, bisan pag lima na nakabuk imong doctorate siya, ah, di man na maayo kay mubo ra man nagranggo karig yung diya. Amo na, proud ba mo nga niya mo sa Simbahang Katoliko? Kung proud mo, ayaw na mo paningil og utang kay wa na gitudlo sa Katoliko. Kung proud mo, ayaw na mo sigig pangabit kay wa na gitudlo sa Simbahang Katoliko. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigig pangural kay wa magtudlo ang Simbahang Katoliko ni ana. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigi og bisyo, suyop, inom, hubog-hubog ana, kay wa man nagitudlo. Kung proud mo, ayaw na mo pagsigig himo anang same-sex union kay wa man nagitudlo sa Katolikong simbahan. Ayaw na mo anang premarital sex kay wa man sa nagitudlo. Sa ato pa, atong pruibahan, proud man kata nga nagsunod ta ni Kristo, pakamatyan ta ni. Sakito dato ang atong kaugalingon aron mapuy-an nato ang tinuod nga pagtulun-an ni Kristo, kay mao ni ang hagit. Mao na dinhi sa atong tubag sa Salmo, nag-ingon ta dinhi nga hatagi siyag himaya ug pagdayeg nga walay katapusan. Dili ba kanang on and off ba nga mudaig lang ta, muhimaya tas Ginoo basta ni atas sud simbahan, inigawas dito tapos na. Ay karon inigawas dito, unsa inyong hisgutan? Maghisgot mo sa akong giwali o inyo ko libakon? Inig human ron dinhi, guli sa inyong balay, unsa, magyaw-yaw pa mo dito, mga saba pa mo. Himayaa ang Ginoo nga way katapusan. Mao nay gitudlo sa Ginoo, mao na itong puy-an. Dili kay dinhi kusog kay Ginoo, salamat. Daygon ka, Ginoo. Igabot na dito sa imong anak, buang-buang ka, nimala ka, patyon ti karon. Ana, ayaw. Ingna gid siya, "Ginoo, himayaon ka niining akong anak nga imong hinatag." Nagasige na lagduwa sa computer. "Himayaon ka, Ginoo, nining akong anak nga 16 years old natukhang intaws uyab na gasuka-suka na. Daygon ka. Himayaon og daygon ka, Ginoo, nining akong anak nga ulitaw nga ang mata siga na kaayo, kagot pag yung ngipon kay purting mosuyop." Ana, "Daygon ka, Ginoo, nining akong bana nga imong gihatag nako nga purting buotana, tanang silingan gitukhang." Ana. "Salamat, Ginoo." Ana. Nya human dayon, moingon dayon ka, "Ayaw itugot nga mapapas ang imong gingharian diri nako. Kamao unta kong mohigugma niining akong mga anak, niining akong bana, niining libakira kong silingan. Kamao unta kong mohigugma aron sa katapusan magkita ta diha." Oh, di ba? Kanay pinakanindot. Hindog tayo.